Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Love Radio. Davao, Mindanao, Tibok Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis sa itong panagbanuban sa programang Isyu sa Masa. Adlaw may kala nga Miyerkules, so gapit sa 21 ng bulan sa Mayo 2025. Kumusta mga suki na ito sa kanginan at mga suking tigpanubay? Sa gapon kami ng hinaot nga na, kamusta may panglawas, kapiskay, kadasig sa kinabuhi. Samtang, mag-uba na samtang mga hikala, ikaniling mga oras ito sa oras alas 9. Parang siyempre sa mga balita, informasyon, mga katika, mga hisgutanan nga. Ato may galang pagkabanaan, sunod sa 2 katak na nato panagkuyog sa kahanginan. Siyempre pa, live ta dinis 90.7 Love Radio. Huwag makitag madungog sabta may gala sa to ang Facebook page, ang June Bersamin Isyu sa Masa. Itagno nyo rasando na 50 minutos sa Kalabay, human ang ika-alas 6 sa buntag. Huwag pipila mga bahay sa ato ang mga hisgutanan karong buntaga. Catholic Bishop Conference of the Philippines dakong uyon sa gihanyag ni Pangulong Bongbong Marcos nga reconciliation ngadto sa mga Duterte. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang sa laing bahin BP Sara buot kuno og bloodbath kon pinanitay mga higala sa impeachment. Rason nga gusto niyang ipadayon ngadto sa Senado. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang sa laing bahin, President Bongbong Marcos nga nang hunaw. Doon na siya'y kalabutan sa issue sa ICC kang former President Rodrigo Roa Duterte o sa impeachment ni Vice President Inday Sara. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Sa laing bahin, gibasol ni political consultant Ronald Llamas ang mga senatoriable sa alyansa nga hinay nga nagtuki sa mga isyu batok sa mga Duterte hinungdan sa ilang kaparutan. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang dinhi sa Mindanao gibasol sab sa mga local leaders, ilabi na sa mga liderato sa Bangsamoro areas ang pag-apil-apil ni Special Assistant to the President Consap Anton Lagdamio sa politika hinungdan na lampaso ang alyansa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang sa iskutanang lokal, baha na po diri sa Dakbayan sa Davao. Onsay koneksyon niini sa wagtang sa pundong pang-infrastruktura ni Speaker Romualdez alang sa mga Davaoenyo. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Ang syempre pa, good news. Mga senior citizen, hingpit nang napatasan ang ilahang subsidiya matag bulan subay sa naprobahan sa City Council sa Dakbayan sa Davao alang sa third and final reading. Kanaguman pa, ay magalangkob sa to ay managkuyog. Ini sa programang Isyu sa Masa. Samtang 53 minutos na nakalabay human ang alas 6 sa buntag.
Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, dalita mga higala sa init kayong istorya may tungod sa reconciliation. Tungod kay maoniron ang sagad headline sa mga mantalaan, mga kaigsuunan. Dali ra kaayo may istorya nga I want peace, we want peace. Apan ang pangutana, paunsa nato ni siya himuon. Tungod kay naatay gitawag mga bay og unwritten mechanism. Na ay mga mekanismo nga dapat sundon og i-comply mga higala para mahitabo ang usa ka reconciliation. Di ba? Sama gud gihapon na sa mag-asawa o membros pamilya mga higala. Sa couple, to be specific, no? Ag-away o niya na ay reconciliation mga kaigsuunan para magkasinabot og balik, para mo balik og puyo sa sama nga bubong sa balay. Na ay mga unwritten and written mechanism nga dapat sundon. Dili lang kay, gusto na ko makig-reconcile. Because ang reconciliation mga higala, it is not kining gitawag nato og one-sided or kanang gitawag nato mga higalag on one side lang, no, ang mag-initiate. It must be mutual. Di ba? It is not unilateral. It is mutual. O gusto ka makipag-reconcile, pero ang other party, muuyon po ka nga makig-reconcile sa imuha after nimo gipanamas-tamasan ang iyahang dungog o ang iyahang pamilya. Mo na kung pangutana karon din no? Well, we are advocate also. And we should be an advocate, a convener for peace, mga kaigsuunan. I mean, biblically. Pero, I would like to reiterate, kana ang mga higalay, mga mekanismo nga dapat sundon. Dili lang tungod kay niingon si President Bongbong Marcos nga, okay na ko, makig-reconcile ako sa mga Duterte. Niya kauman, dawaton dayon sa mga Duterte. Dili ingon ana mga higala kasayon kaning gipangandoy ninyo nga reconciliation. Because, nga naman, nganong dili sayon? Because na ay mga na-damage na. Naanay mga naulawan. Naanay mga nasakripisyo. Naanay mga kasing-kasing nga nasakitan mga higala. Bisan pa man kung ang gitugon sa atong labawang makagagahom, kinahanglan makapasaylo ka. Oo, dali ra kay na. Kinahanglan makapasaylo ka sa imong isig kaingon. Bisag na panamas-tamasan ka. Hinumdumi nga naatay balaod nga dapat sundon. Og ang balaod sa yuta, extension po na mga higala sa balaod sa langit. Tungod kay ang balaod sa yuta, usa sa mga sources mga higala sa ato ang balaod is also ang balaod sa langit. Ang divine law, usa lang na sa mga source mga higala sa atong balaod. And therefore, dapat sundon po nato ang balaod sa yuta. Wa man ta mo ingon nga palisdan mga higala ang dalan para sa panaghiusa kon reconciliation. Pero, one, how to do it? Paunsa na to sugdan mga kaigsuunan ang reconciliation? Paunsa na to hatagan o justification ang gipangkaukaw ninyong sapi sa mga tao o mga bulawan? Paunsa ninyo, makita naman na dyan, kwarta o bulawan, importante, unity. Mag-unity na taron kay wa na kwarta o bulawan, wa na pundo ang ato ang gobyerno, karon pa mo manghagad og unity. Ibalik, musugot makaha ang mga tao, ang mga Pilipino, nga banhawon o balik ang unity, tali ni Bongbong Marcos o Inday Sara. Sige daw. Musugot ka pa ang mga Pilipino. Now, may mga proposal nga iuli si Tatay Digong. Kaya ka na mga higalang impeachment, wala naman na, bisag ipadayo na, patay na na. No?
bisan ang kalaban sa PDP kaniadto iladong iluhan nga political luminaries pud mga higala. O legal luminaries nga si Romulo Macalintal. Membro man itong una sa katong 8 diretso sa Unidoro mga bahay sa mga Yilog Ngipon. Ano sa wala na patay na na. Patay na ng impeachment. So dili na ta mawori ang impeachment o dili po na siya mga higala pwede himuong bargain nga amo nang iatas ang impeachment niya kuha na ta kanang okay na ta. Nga naman wala naman na pildi naman ang impeachment daan mga higala. That is not a good peace. A peace to be used mga kaigsuunan para magbargain ta og reconciliation ngadto sa mga Duterte. Kung admin ta. Wala na. Kay either ipadayon na og dili wala man gihapon na epekto kay patay naman na. Unya, paminawa ninyo mga higala ang mga legal opinion ni Romulo Macalintal, Attorney Romulo Macalintal og Attorney Raul Lambino, ang PDP candidate mga kaigsunan, part sa slate sa kining PDP, pero wa lang makalutsar, ambot kung anong wa makalutsar. Naigo ba pod ka ni sa tikas anang counting machine ni Garcia mga higala. So, pausa na to ni Sugdan. Siyempre, ang CBCP, ang Catholic Bishop Conference of the Philippines, like any other sect or religion mga higala, they are also an advocate for peace and unity. Because peace plus unity, progress is possible mga kaigsuunan. Ang success is possible pag naan ng peace o unity. Kining gitawag na tog panaghiusa. Now, matod ni CBCP, Episcopal Commission on Public Affairs, Father Jerome Siciliano, nga dakong kaayuhan ang mahatag mga higala sa reconciliation. Sama sa ubang mga hutong, mao po ng opinion nga nindot yun ang naay reconciliation. Kay naay peace and harmony mga higala. Pero ang pangutana, kinsabay unang naghimo aning lamat karon sa relasyon nga may resulta sa pagkabungkag sa unity. Now, ikaduhang pangutana, is it possible? Posible pa ba? Or ituloy na lang nato mga kaigsuunan kay puslan man nga naligo na sa mga isyu. Manglugod na lang ta. Or napay mga pangutana, unsa na pod kahay agenda aning administrasyon na nganong makipag-reconcile man? Are they for real unity or real reconciliation? Or ilalang gigamit tungod kay nakabalo na sila nga the boat is sinking. Gigamit lang ni nila because their boat is already sinking. Nag-ambak pari na si Tambaloslos paingon ngadto sa mga Yilog Ngipon, mga higala og mga NPA sa Kongreso. So, ang mga Duterte o oposisyon mga higala, siyempre, hisitan sila, no? Nga mudawat anang reconciliation. Just after the election, nga nagsulti, ang mga tao nga we are for Duterte, we are for the opposition, we are on their side. Takwahaw lang ang presidente nga perti kaayo pod motira sama sa iyang igagaw mga igalang Tambaloslos, perti kay makatira kaniadto niya kaman moingon dahil siya nga reconciliation, okay kayo ng reconciliation, ay okay kay kuana, ikaw okay. Ang pangutana, ang mga imuhang gipangsagasaan, imong gipangbudol, okay ba sila? Siguro pag abot sa Thanksgiving dito, wa na gyud nanambong may galagilangaw kay nga pilde, wa na ni tambong. So mas maayo pa siguro ni makig-reconcile na lang ko. Kay basig maunhan ko sa ako ang membro nga mga alyansa,
para sa bagong Pilipinas, para sa 2028 maunhan pa ko una-una ni silang ambak niya ako mabiti na hinuon ko ani ako na po'y langawon aning trabaho ani di na gyud langaw lagong na gyud muna nga makikreconcile na lang ko wala akong problema kasi ang hinahanap ko hindi kaaway kaibigan di ba asan na ron si Tambaloslos makikreconcile ba po si Tambaloslos si Carlo Nograles o si Bernie Alag nga perting tira mga higala sa mga Duterte usa sa mga sponsor aning mga movement nga nagdaot sa mga Duterte makikreconcile ba po? Makikreconcile ba po sila? Ambot lang ay mga supporters siyempre may traction kung makikreconcile mga higala ang mga Duterte siyempre para sa mga tao it's a brainless decision mga bahay and that will affect mga higala sa sa mga tao nga dunay dako nga pagsalig sa mga Duterte. Ngano nakasulti ka na dyan nga maapektuhan gyud ang mga Duterte kung dawaton ng reconciliation. Dara ang ako ang basihan. Tanawa ra gud si manang Aimee mga bay Marcos. Identified siya nga Marcos tungod kay nga apelyido Marcos. Bisan sa daghan niyang gihimo nga mga lakang investigation, mga pronouncement nga anti-administration against the interest of her ading Bongbong. Pero ang mga tao, ang mga supporters ni Duterte, hesitant manggani sa iya. Hamon ang gibutang na lang siya mga higala og number 12. Sa kining recent concluded election mga kaigsuonan. No? Grabe pa ang iyang advocacy para sa mga Duterte. Daghan siya gipang istorya, pronouncement, naa siya mga tirada, batok sa mga kalaban sa mga Duterte, naa pa siya endorsement, gikan kang PRRD o kang Inday Sara. Pero ang mga tao, didoso, ingon nga, basig ikaduha na po ni nga budol sa mga Marcoses, sa mga Duterte. Ako ba nakumbinsi? Pero daghan mga higala ang wa makumbinsi. Di ba pila bay boto ni manang Aimee? Ikumpara nimo sa boto ni Bongo o ni Bato de la Rosa nga perting daghana. So kung kumbinsido mga higala, tanawa na gud. Kung imong una-unaon si manang Aimee mas daghan pa mga higala o proof nga kuan gyud siya, loyal gyud siya sa mga Duterte atong recent election. Mas daghan siya endorsement kaysa kang Bongo. Di ba? Si Bongo identified lang gyud siya nga Duterte siya, pero ang endorsement ni Inday, ang endorsement ni PRRD, ang iyahang mga tirada, very active si Aimee mga higala para ma-identify gyud siya nga pro Duterte siya, anti-admin siya. Ikumpara nimo ni Bongo mga kaigsunan. Pero nganong si Bongo man ang number 1, siya may nangiwit mga kaigsunan. I mean, analytical point of view. Tungod kay, ang mga tao, didoso sa iya. So kung dawaton ni mga kaigsuunan, sa mga Duterte ning reconciliation, mamahimo pong didoso ang mga tao. Ani, naunsa naman ning mga Duterte? Although may nga, dapat manggod, dawaton kay, para man sa kalinaw, para sa panaghiusa. Pero dili ingon ana kasayon. Muna gingon ako, na ay mga unwritten mechanism mga higala nga dapat makomply. Haron makasulti ta nga ang ilahang reconciliation is really from their heart. That the reconciliation mga higala is real. Tinuod. Kay basig political reconciliation lang ni siya mga kaigsunan. Wala manukad sa kinauyukang bahin sa ilahang kasing-kasing o niya comes kining opportunity. Kay lahi ra ba ning mga taong oportunista. Pag makabinta mga higala, lumsan ka yun. No? Pagpaupoy-upoy ra na. Pero pag makabinta, lumsan ka yun. So, mo na din ang question karon. Is it for real?
Dali raman mo ingon nga makigreconcile ta. Murag og banagon. Nakigreconcile sa asawa. Di na lagi kumusab aning ako ang pambabae lab. Di na lagi kumusab. Dali ra kayo na istorya. Pero pag makakita na po wow legs dito sa Sigapalong may galat, ana po. Dali ra kayo. Kay wa man ta kabalogo, di man nato mabasa gud nang unsay sulod ana ilahang utok mga galag tinuod bagyo nang nasudlan na bagyo nagbakukang sa politika. Di man nato mabasa. So, ang CBCP, of course, kung imo nang interview ng CBCP, ang punto gyud ana permi panagiusa man gyud. Kay mo manay advocacy mga higala sa simbahan. Di ba? Panagiusa. So, yun gyud na sila permi. Pero on the practical side, ingon ana ba kasayon mga higala ang reconciliation. Mag-reconcile ta nga wa gani kay gihimo ganing paghinulsol sa imuhang kaugalingon, wala gani kay admission nga sad-an ka, di ba? Before dito sa korte, before ka nga i-grant na imuhang kuan nimo kanang plea nimo nga plead guilty ka, dapat imo sa ipakita nga sad-an gyud ka imong angkunon. Ingon ana na mga higala. Ato di padayonon human lamang pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa masa. Happy Wednesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin ang epekto ng dalawang weather systems po sa ating bansa. Una na dyan ay ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ na siyang linya pa rin po kung saan nagtatagpo ang hangin from the northern and southern hemispheres, and as a result po, meron tayong makakapal na ulap at minsan malalakas na mga pag-ulan. Samantala, for the rest of Luzon and Visayas, andyan pa rin ang easterlies o yung hangin po galing sa silangan, kaya't aasahan pa rin po ang mainit at maalinsangan na panahon na sasamahan lamang ng mga saglitang mga pag-ulan. Base naman sa ating latest satellite animation, nakalabas na po ng Philippine Area of Responsibility yung ating minomonitor na low pressure area dito sa may West Philippine Sea. Habang minomonitor din natin yung cloud clusters dito sa may timog na bahagi ng Mindanao, pero wala sa mga itong inaasahan magiging bagyo or tropical cyclone sa mga susunod na araw. Ngayong araw ng Miyerkules, asahan pa rin po ang mainit na panahon sa malaking bahagi ng Luzon. Dulot yan ng easterlies. Meron tayong bahagyang maulap at minsan maulap na kalangitan over central and southern Luzon umaga pa lamang, habang fair weather conditions or madalas maaliwalas sa may norte. Pagsapit ng tanghali hanggang sa hapon, meron mga isolated rain showers dito po sa bahagi ng Ilocos Region, Abra and Benguet. Habang natitirang bahagi pa po ng Luzon, merong maliit lamang na tsansa ng mga pulupulong mga paulan at may mga lugar actually na hindi naman po uulanin hanggang sa pagsapit po ng gabi. Temperatura natin sa Metro Manila, mainit pa rin po mula 26 to 35 degrees Celsius, habang sa Baguio mula 18 to 26 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Palawan, magbaon pa rin ang payong kung lalabas ng bahay dahil magiging madalas pa rin ang mga paulan lalo sa may central portion, dulot pa rin yan ng ITCZ. Bagamat hindi naman tuloy-tuloy ang mga paulan. Samantala sa Visayas, fair weather conditions or madalas magiging maaliwalas naman na ang panahon lalo sa may western and central portions. Habang dito sa may eastern Visayas, asahan ng partly cloudy to cloudy skies. May mataas na tsansa ng ulan lalo sa may eastern Samar, Leyte and southern Leyte pagsapit po ng hapon. Habang at some point may mga pulupulong mga paulan din at mga thunderstorms sa natitirang bahagi pa ng Visayas. Temperatura natin sa may Puerto Princesa mula 25 to 31 degrees Celsius. Habang sa may Metro Cebu, steadily mainit po mula 28 to 32 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, magpapatuloy pa rin ang maulang panahon. Umaga pa lamang, malaking bahagi na ng Soc-Sargen at Davao Occidental na magkakaroon ng mga thunderstorms dulot ng ITCZ. Habang madalas makulimlim ang panahon, umaga hanggang sa gabi sa malaking bahagi ng Mindanao at sasamahan din niya ng mga pulupulong mga paulan or kalat-kalat na ulan at mga thunderstorms, light to moderate with at times heavy rains po yan simula early at tanghali pagsapit po ng gabi. Kaya mag-ingat pa rin po sa mga banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa at lagi tumutok sa ating mga advisories or even heavy rainfall warnings. Temperatura natin sa may Zamboanga City and Davao City, posible pa rin umakyat sa 32 degrees Celsius. Kahapon po, araw ng Martes, nakapagtala pa rin tayo ng matataas po na heat indices. 48 degrees po ang inabot sa may Dagupan City, Pangasinan, na siyang isa po sa pinakamataas for this year. Sinundan ng Apari, Cagayan with 46 degrees Celsius at 45 degrees dito rin po sa may norte, sa may Lawag City, Ilocos Norte, and Tuguegarao, Cagayan. Habang sa Metro Manila, nakapagtala pa rin tayo ng hanggang 41 degrees na heat index kahapon.
Ngayong araw naman po ng Miyerkules, posible pa rin sa Metro Manila na makapagtala po ng hanggang 41 degrees na heat index o yung mararamdamang init, habang ang highest possible heat index po natin is 46 degrees Celsius dito pa rin sa may norte, sa may Dagupan, Pangasinan at Apari, Cagayan. Base naman sa ating heat index forecast map for today, asahan pa rin ng malaking bahagi po mga kapatagan at mga coastal cities and municipalities sa may Luzon, Western Visayas, Samar Provinces at hilagang bahagi ng Mindanao makakapagtala po ng dangerous levels of heat indexes. Itong mga kulay orange, kaya make sure pa rin po na hydrated tayo, uminom ng maraming tubig at iwasan pa rin ang paglabas sa tanghali simula po 10 a.m. hanggang 3 p.m. Kung hindi talaga may iwasan, magdala po ng payong or sombrero pananggalang sa init na siya magagamit din natin kapag may mga isolated thunderstorms pagsapit po ng hapon. Para naman sa ating karagdagang impormasyon regarding sa ating heat index forecast, scan lamang po yung QR code na nakikita nyo sa inyong screen or bisitahin ang pag-asa.dost.ph/weather/heat-index. Sa mga maglalayag naman nating kababayan, for the rest of the week, asahan pa rin po ang banayad hanggang kuminsan lamang katamtaman na taas sa mga pag-alon. So usually on the average po nasa kalahating metro lamang ito. Pero kapag meron tayong mga thunderstorms or mga minsan malalakas na hangin at ulan, posible pa rin umabot ito sa 1.5 metro. Sa makatuwid po, wala namang inaasahang mga sea travel suspensions hanggang sa araw ng linggo. At para naman sa ating 4-day weather forecast, simula po Thursday hanggang sa Sunday, andyan pa rin yung epekto ng Intertropical Convergence Zone plus the easterlies. So ibig sabihin, malaking bahagi pa rin po ng Mindanao, Palawan, and some portions of Visayas sa magkakaroon ng maulang panahon. At minsan malalakas po ito, kaya nandyan pa rin yung banta ng baha at pagguho ng lupa. So lagi makipag-coordinate sa Pag-asa for possible advisories. At kung kinakailangan po ng paglikas, makipag-coordinate naman sa inyong mga local disaster risk reduction and management offices. For the rest of Luzon and Visayas, andyan pa rin ang epekto ng easterlies. Kaya taasahan pa rin po ang mainit at maalinsangan na panahon, lalo na sa tanghali, nasasamahan pa rin po ng mga isolated na mga paulan at mga thunderstorms, lalo na sa dakong hapon hanggang sa gabi. So ibig sabihin po, dahil easterlies yung ating iiral na weather system sa mga susunod na araw, maliit pa rin po, malabo pa rin tayo na makapagpasimula po ng rainy season or tag-ulan po sa ating bansa. Dahil ang ating criteria dyan, pagdating po sa hangin, dapat hindi po manggagaling dito sa may kanan, kundi dapat manggagaling po dito sa may kaliwa, which is also known as the westerlies or southwesterly wind flow. At nakikita natin na iiral or magsisimula yung southwesterly wind flow sa mga huling araw po ng Mayo. So that's around May 29 hanggang May 31, and then magbibilang pa po tayo ng 5 araw kung saan dapat yung criteria nga natin sa hangin, manggagaling po dito sa may kaliwa or southwesterlies, plus dapat meron din tayong may tatala ng mga pag-ulan dito sa western side po ng Luzon and Visayas. So ibig sabihin po, at the earliest, mga unang araw po ng Hunyo tayo makakapagtala ng onset ng rainy season, or maaaring magtagal po ito sa either first or second week po of June, but at the earliest po ay sa mga unang araw nga po ng Hunyo. Ang ating sunrise ay 5:27 a.m. at ang sunset ay 6:18 ng gabi. Yung muna latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa namang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Alright, balik na mga din sa ito panagkuyog sa programa Issues sa Masa, no? Sa 90.7 Love Radio. Doon nga, 17 minutos ang kalamay human ang alas 7 sa buntag. Ako lang sa i-greet din ito ang mga ka-ISM o mga Facebook. Sila Ma'am Elsa Kyotso, Victor Radasa Sinya. Paki-greet ko sa batchmate adlaw-adlaw nga nagtanaw si Marilyn Balos sa Galano, membro po kusog mo inom o grid horse. Grabe. Si Nitsmion Tanosay, dadapita sa may bangkal. Lloyd Sako Kibo. Good morning daw sa mga ISM. Onya si Ma'am Beth Ranoko Humawan. Good morning. Shout out dadapita sa Hanginon Morales Compound. Naglanog-lanog din ang Love Radio. Oy, good morning. Si Sir Jaime Balneg sa Lagaw Jensen. Kusog po daw dito mga higala ang ulan sa kining Jensen. Ingat mo din no, mga taga Jensen. Naara ba may plano nga musuroy din sa kining Jensen. O niya si Mamo Barcelona. Good morning din inahan. Unsa ka Roy
kabisihan na po ani, permanente maning busy. Matod pa ni Nismion Tano, say abi ni BBM, ingon ana lang kadali makig-ayos sa gibuhat niya spilit, pag-abusos kwarta sa mga taxpayers, ang pagdala niya kay Tatay Digong sa ICC, tapos ana lang kasimple iyaha, naka-damage kayo siya, dako, di na angay tuhuan. So, wa na'y kredibilidad. Si Felix Aurelio, good morning din na, sir. Sa tanan na itong kapag nagsubay sa ito aga Facebook page, maayong aga kanatong tanan. Samtang sa ito ang NBA update mga higala, kung mag-abog yun ang Oklahoma City Thunder o ang New York, kay New York gusto nila padag-on sa daw, sa NBA, kay dakong market, mag-abot sila ang Oklahoma, kay Oklahoma po ang favorite sa Western Conference. Wa pa gyud ani nakadaog po ning New York dai sa Oklahoma, no? Pero ang Cavaliers mga higala og ang mga top seeded nga Boston sa Eastern, wa man po sila kadaog during sa kining regular season, pero napildi Manila mga kaigsuunan. So di gyapon masulti. Kay matod palagi sa mga insider, depende na daw na sa referee. So sa pustanay, dili day behind ang kining New York Knicks, kay naaday 6 man mga higala ang nagbit-bit og 7. Paita po na Okay, klaro mo kayo ang style ni Jalen Brunson ba nga kanang drama kayo ba? Unya, patulan dayon sa referee, so magduda ang mga nananaw nga agaray, na magyud siguro something ning dulaan baligya man siguro ni. Maana dahil malabi na mga Pilipino nga perte mga higala kachismoso ning mga Pilipino. Ay, maritis dayon ka. Unsa naman ning referee mga Amerikanong referee. Mo baligya man pud dula di ay. Ana ba. Pero una na mahitabo, kung mahitabo man og galing na, muaway siya may gala sa League On pod og defensive and offensive team nga Indiana Pacers ang New York. Ang Oklahoma muaway pod mga higala sa ilapong finals dito sa Western batok sa Minnesota Timberwolves. So ang winner ani mao mag-abot sa NBA finals. So unsa ka prepare ang ilahang mga star players mga higala kana ma-determine nato sa umaabot nila nga best of 7 series mga kaigsunan. Alright, tatawad, balik naman lamang pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Love Radio. Alright, balik na mga dito sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. Nagapon yung Busalagad, June Bersamin. 21 minutos na human ang alas 7 sa buntag. Ato mahigalang tibawaso ning istorya. May tungod aning reconciliation. Naghisgot ko kaganiha mga higala nga dili ingon anak kasayon. Sama pod sa opinion sa ato ang mga naminaw karon ug sa ato ang mga yanong lungsoranon mga kaigsuunan. Dili ingon ana kasayon tungod kay naa mga higalay gitawag nato irreparable damage. It could be on political side or on personal side. Naanay na nga damage mga higala. Irreparable nga. Dili na mabalik. Dili na mga higala mabalik. Forever damage na. So, paano sa nina to i-cure? Ikaduha, naghisgot na lang man tag politika. Is it for the advantage of the opposition or sa mga Duterte ang reconciliation? Or for the advantage mga higala sa administrasyon nga nangapildi sa eleksyon mo nang makig-reconciliation na lang? So ang mga tao, siyempre karon, bago pa nakabuto, mukonclude yun na nga, kaya nangapildi man mo na nga makig-reconcile na lang.
Pero atong una wa pa ang eleksyon, perte kay mo makadaot. Ana magyud ang opinion mga higala sa mga tao bisag di nato pangutanon, alam na this. Ha? Mao gyud ang opinion sa mga tao. Karon. Ang reconciliation in general sense mga higala, it is for the betterment of our country. For the betterment of our nation in general. Pero kaning reconciliation mga bay, dapat ato ni sayron. Unang sayron nato, tinuod ba gyud ni nga reconciliation? Basig fake reconciliation eh. Second, unsay effect aning reconciliation kung mahitabo man o galing ni. Pero una pa man na, ang pangutana pa din na, dawaton baka ni sa mga Duterte. Because of the considerable, irreparable damage nga naitabo tungod aning kabu ang mga higala sa administrasyon headed by tambaloslos mga kaigsunan. Ha? Mura og sa akong tanaw, malabo na. Makig-reconcile lang mo tungod kay nga parot mo sa eleksyon. Nahadlok mo nga ang inyuhang mga kaalyansa mahimo ng alyansa sa PDP o sa mga Duterte sa taliabot nga 2028. Ha? Makig-reconcile lang mo kay ang inyong gipang-file nga kaso is on the verge of dismissal. Paingon na mga higala ngadto sa pagkabasura o ang kaning impeachment daw gihaya na mga higala, wala na ni. Sama kang Tatay Digong, ha? Ang software sa ICC gikuha na sa US. Unsaon na magmanumanog typewriter dito mga higala ang ICC kay gikuha na sa US ang ilahang software dito. Ang ilahang prosecutor mga higala, ha? Compulsory on leave tungod sa kasong sexual harassment. So, in the verge of dismissal na po na, pauli na po si Tatay Digong dinhi sa bayang Sinilangan mga kaigsuunan Pilipinas. Ang mahal nating Pilipinas. Mahal na inang bayan. Oh. Karon, muingon mo nga reconcile tungod aning mga turning of event mga kaigsuunan sa ato ang nasod karon. Ha? Nga bisan ang mga abogado pa istoryahon, wala na, basura na na. Ang equivalent anang impeachment nga gibayran og tag 150 milyones ang perma mga higala. Basura ra di ay gihapon paingon. Asa na rong kwartaha. Dili man na kwarta ni tambaloslos, kwarta man na sa mga tao. Nga ilaha mahigalang gikawkaw gikan sa mga nagkadaiya nga pundo. Oh. Unya, mayroon karon reconciliation lang, reconciliation. Ora nga itong presidente na hadlok mga higala, ha? Kay naan na siya pending nga impeachment karong panahuna tungod aning iyahang mga gihimo nga mga desisyon, ha? Nga nahimong ground karon sa impeachment complaint. Pwede po na siya. So ang impeachment mga bay, kung imong tanawon, ang reconciliation kung imong tanawon, ha? That is only for the advantage aning sinking, nag-boat sinking na mga higala nga administrasyon. To save their neck. Maura na purpose din anang reconciliation. And therefore, that is not a real reconciliation mga higala. Makikreconcile ka. Sige. Unsay imuhang mahimo aning nangawala na tong kwarta o bulawan. Ma-restore pa ba na? Ibalik na nimo. Ang imong pagpakaulaw sa pamilyang Duterte o ang imong gi-inflict nga injury sa ilahang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing nga daw lupig panimoy kanang ganing si tawa ka na, kanang hayop gani nga lubo. Human ka gihimong presidente
wa na kamo angkon nga mga Duterte mo nagtabang sa mo aron mahimo kang presidente. Huram nimo ang ilahang popularidad pagsalig sa mga tao, gihuram nimo, gipahuram na sa imuha. Karon nakapusto ka, salbahis ka diang dako. Mo ginay tan-aw sa mga tao. Imong gi-scam ang mga Duterte o katawhang Pilipino. Gipasalig-saligan nimo nga tuloy ang mga nasugdan nga mga proyekto ni PRRD kahuman naghimo de kag lahi unya kay gi-question ka imong ipapriso ang mga Duterte. Tanawar daw lubo ka. Nya karon kay naipit na ka na kay impeachment din ha. Both is sinking na sa administrasyon. Muingon ka na nga reconciliation. Asa dapit na to pangitaon din ha ang realidad. Ang sinseridad sa imong giistoryang reconciliation. Asa dapit na. Basig na sa lubot sa kabayo. Ato ang wiwion dito sa lubot sa kabayo. Delikadong mabadyakan ta. Walay sinseridad mga kaigsuunan. Kanang maghisgota og irreparable damage. Like emotion. O siya mong himuon karon. Aron nga moingon ang mga Duterte, yes! Pinapatawad na kita, Mr. President. Moingon lang na diretso wala kay ba nga himuon mga positive nga action. May pagdi na lang ka mag-istorya ng reconciliation. Himuan na lang og unsay dapat nimong himuon nga ikaayo sa mga Pilipino. Undangan na ng pamulitika. Undangan na ng sigig pagamit anang tambaluslos. Kay nahimo ng tambaluslos ang atong panudlanan, ang atong sistema, wa kay klarong proyekto labaw sa tanan. Ang imo pong naong karon nahimo na pong tambaluslos sa mata sa mga Pilipino. Diba? Ayaw na lang pag-attempt ang istorya ang reconciliation. Haron ingnon ka nga buutan, nga for peace yun ka, for unity. Ayaw na. Ang pinakamaayo, as piece of advice, himuan na lang, napamangkay tulo ka tuig siguro. Himuan na lang og unsay tama. Himua og unsa tong imuhang gipasalig sa mga tao during sa kampanya. Himua og unsa to'y dikta sa imong konsensya kung naa pa kay konsensya. Iuli kung unsa nang imong gipangawat gikan sa mga tao. Mao na ayaw na paghuna-hunaan ng reconciliation sa mga Duterte o sa PDP. Wala na. Let them decide kung ila ba kang mapasaylo. Instead of reconciliation, ask forgiveness. Ayaw ng reconciliation. Nga naman, ang reconciliation, ikaw, murag naapog kay, napag kay tama, Tama o tama? Tama, napog kay tama. Napoy tama, mga higala. Nya siya po, napoy tama, ikaw na mali, siya napoy mali, mo na mag-reconcile ta. Ang reconciliation, mga higala, that is only intended for the parties that have differences. Absent minus damage, mga higala. Na ay mga differences lang sila. So, we have to reconcile. Pero kung doon na mga higala damage, nakasala ka, klarong nakasala ka, sa imuhang konsensya, ma-divine law man na, natural law, or ato ang basic law na to, nakasala ka, you should not ask reconciliation. You must ask forgiveness. Pasaylo. Magluhod-luhod ka. Gikan sa Malacañang paingon sa Quiapo, pangayog pasaylo. Bisan dili na nga to sa mga Duterte nga imuhang gibudol, pangayog pasaylo sa mga Pilipino. Nga wa nimo tumana, wa nimo matuman imuhang saad, pangayog pasaylo sa mga Pilipino nga gikawkaw nimo ang mga bulawan o sapi gikan sa ato ang panudlanan. Wala nang reconciliation, forgiveness dapat. No? Diba? Forgiveness, even if
You don't love me anymore. Ha? Babada di sweetheart? Siya may nagkanta gani ana, ha? Murag Eagles may nagkanta na. Oh. Forgiveness, even if you don't love me anymore. Ano mo yun? Pag mga itagpasaylo, expect nga lahi gyud ang gibati anang imong gipangayo ang pasaylo. Mo bitaw na nga ikag pasaylo. Haron mausab ang ilahang pagbati o pananaw sa imuha. Oh? Sangpit og mga 7 ka Hail Mary o kwan, mga 12 ka amahan na mo para pasayloon ka sa mga Pilipino. Ha? Oh. Pero labo na mga higala. Ha? Labo. Nganong labo na tungod kay lagi. As a person, tao raman ta, you have already inflicted injury. Kani manggong injury sa ato ang kasing-kasing mo ni pinakalisod mga higala ihil. Lisod kay ni siya maayo. May pag ma-injured ka may gala sa imuha, mga kamot, palad, ana. Pero kaning emotional injury mga higala, mao na pinakalisod. Nga at one point in time, nisalig ko sa imuha. Tungod sa akong pagsalig, gitabangan ta ka. Gibit-bit takas at tubangan sa mga tao. Butuhin Kay mao ni mo padayon sa mga proyekto sa akong amahan. Pero sa diyang nakapwesto ka, imo kong giak-giakan, imo kong giluan, imo kong patid-patiran, imo pa jud kong giakusahan nga nangawat og kwarta sa gobyerno nga ikaw raman day kawatan yang dako. Wa di mo gituman ang imuha mga saan ngadto sa mga tao. So, kana mga higala nga punto de vista lisod na kay mahitabo dinhang reconciliation. Ayaw na anang reconciliation, forgiveness. Pag hinulsol, you repent. Pa mga taga-simbahan, you repent. No? Pag hinulsol, diba, pag masalata, masa man day, reconciliation, tama ba na? Hinulsol pag makasala ka. So kung dili ka maghinulsol, meaning, wala ka muangkon nga nakasala ka. Maybe tungod sa imuang garbo, or tungod kay wa ka nakabalo nga nakasala ka. O, paunsa man ka maghinulsol nga, wa ka kabalo nga nakasala ka. Mura mag-akusado. Mag-plead guilty para matagaag probation may gala. Plead guilty for lesser offense. Imo sang ang kunon nga nakasala ka. Una, i-grant sa huwis ang imuhang kining gitawag og ubos nga silot. Plead guilty for lesser offense. Abugaran na kas taga public attorney's office. Your Honor, mag-plead guilty ang akusado for lesser offense. And apply automatic na yun o probation. Kay gamay ang penalty, dito na nimo i-serve sa gawas ang imuhang penalty, bisita ka lang sa probation officer kada bulan or magtanom ka og punuan sa kamunggay. Man na. Pero kung dili ka mag-plead guilty dito, muingon gyapon ka tumang sa wish, plead not guilty, Your Honor. O paunsa na nimo mahatagan ka og kanang lesser penalty. Nga wa man kamuangkon sa imong sala. First, you have to admit nga nakasala ka. Para madawat ka sa mga tao. Ang mga tao, mga higala, di mo dawat anang reconciliation because that is not an admission that you committed an erring decision or you did something wala na masubay sa balaod. O ingno na to, naghimo kag mga kabulastugan diha sa imuhang administrasyon. Walay admission. Mayon ka reconcile. O sa, away lang ba ni? Dili lang ni ordinaryong away mga bay. Na ay nga damage ani. Ang kwartag bulawan sa mga tao nga damage. Wa pa na ilabot ng imuhang prosecution sa mga Duterte o mga taga-opposition. Lagi pang balibag ni mo din ha. Dili ordinaryo ni. Moingon ka lang mag-reconcile na ta. Okay na ko. Ikaw okay. How about the other party?
Are they okay? Oh? Mao na ipangutana karon din na. So, if reconciliation, sigurado man gyud tang, di man gyud ni dawaton. Dili dawaton, pangayo na lang og forgiveness. Because ang reconciliation, mga higala, is bilateral. Dapat dawaton. Mag-reconcile tan duha. Bilateral agreement. Pero kanang forgiveness, imong pangayoon, kanang pasaylo, pag hinulsol, pwede na nimo mahimo unilateral. Dili ka pwede i-criticize ana because anybody, any person, kung nakasala, pwede mangayo mga higalag kapasayloanan ngadto sa iyahang na atrasuhan. Kung wa siya makaila sa iyang naatrasuhan, diretsong pangaypasaylo ngadto sa Ginoo. Para malimpyuhan ang imuhang kalag nimo. Mao na din ang proseso, mga higala. Ayaw na tayong istoryahan ng mag-reconcile, but pasabot. Pariha ang inyong standing, equal footing mo, pag-abot sa issue mo ng reconciliation. No. Siya posibleng may sala, ikaw na ay sala, meaning you have to ask forgiveness. Taon-taon, mga higala, ato ani balikan, humalaman pipila ka baga pahit. Good morning again sa to mga Facebookers din no, nagsubay sa to ang programa 41 minutos na kalabay human ang alas 7 sa buntag. Basig mga late mo din sa inyo ang mga opisina. Nalingaw mo din sa to ang programa. Alright, ako lang sang i-greet no ato ang mga kalumo din si Stephen Rodriguez. Good morning. Sa iyang asawang si Gladys, Rosalind Lagundi. Good morning. Si Joey Moderno Juarez, maayong aga dia. John Christopher Hungkulada Medina. Ayan, good morning. Onya si Ma'am Marilo Salcido Doki. Sa iyahang kining habi karon din na naminaw sa ato. Maayong aga dia. Si Jet Gavan, Ma'am Rosalyn Lagundi, again, good morning. Marco Santiago, maayong aga po din mga nagsubay sa ato sa programang Issue sa Masa. Now, naisgutan na to mga higala manggod kining bitawag og reconciliation. Walay luna ang reconciliation ani. Pahuman na ta Ang kaso ni Tatay Digong, wala na. Pa-dismiss na. Ang impeachment ni Vice President Inday Sara gihaya na. Ang mga kandidato sa alyansa nangapildi na. Ang tambalos-los mga higala, wala na. Nagtago na ngadto sa paldas mga dilawan. Unya, karon mayong kag reconciliation. Walay reconciliation din Pag hinulsol, maunay dapat imuhang litokon. Hinulsol. Reconciliation. Purbida. Ultimo ang right term na dapat gamiton, wa na makabalo ang ato ang presidente mga higala. Kung maghinulsol ka, meaning admission, nga sadaan ka. Pero kung kang reconciliation, di po na mga higala siya tantamaw to admission nga sadaan ka.
Di ba? Makig-reconcile ka, mura kag bana ba? Ha? Unsa man di? Nakasala ang bana, nadakpan mo. Nadakpan sa asawa ang bana, mga higala. Ha? Ang didang buwagaw kay buhok, puti kay paa. Oh. Apay ngabil nga patipulaha mga bay. Kuyog-kuyog, nanulod og motel, nadakpan sa asawa. Oh, pag abot sa kwarto, dahil kaubang pulis ang asawa, nadakpan. Wa na gyud nakaigpo ang bana, niingon na gyud pangutal sa nagunsa mo dire. Natural reaction sa asawa. Love, nag-jir-jir me. Jir-jir. Nadakpan na ka. O sa may imuhang litokon, be? Maingon ka nga, love, reconciliation. Ha? Muna imong litokon, reconciliation, bunalan kag sandal sa imuhang, bunalan nagsandal sa imong asawa. O siya reconciliation? Ha? But mapasabot, ako po, sadaan, ikaw ray nisulod diri sa motel, kuyog ng imong didang, unya kahuman, reconciliation mong litokon, pasaylo. Pasaylo ang imong litokon, dili reconciliation. Unsa naman yung trabahoan eh. Ha? Pasaylo. O mangayo ka og pasaylo. Kay sadaan ka. Maupod na ang atong presidente. Ayaw ng word nga reconciliation, wala na luna na sa pagkakaron. Ang right term nga imuhang sangpiton is pasaylo. Pag hinulsol. Ha? Hinulsol ka. Now, usahan pag hinulsol yun, hinulsol ka, maampo, luhod. Baktas ka, maglakaw ka nga barefooted. May uso ka ni ato dito, mga igala sa Batikan. Pag makasala ka, mga igala sa simbahan na itong una, magbaktas ka, magtiniil. Naisapot, di po nang magsapot, maglakaw ka. Naisapot, magbaktas, magtiniil. Magkuan ka dito, barefooted. Mangayo ka og pasaylo kay nakasala ka. Dili kay reconciliation. Kasala ka sa Ginoo, moingon ka sa Ginoo nga reconciliation ta, Lord. Ha? Kasala ta? Pasaylo ang imong pangayoon. Kasala ka sa mong asawa, klaro kayo nga nadakpan na ka. Moingon ka nga lab, reconciliation ta lab. Reconciliation. Ikaw ray sadaan din na nganong reconciliation man. Pasaylo. Ang dapat nimo nga litokon dili nang bida na unsa naman nawa na gyud mga higala sa Pasig ang atoa sigurong presidente aning trabahoan nawala na kay inay pasaylo reconciliation ng nalitok but mapasabot nimo nga hasta ang atoang kuan hasta ang atoang gitawag nato vice president nay atraso nga disbisuno ng mga iyahang impeachment gani or defense mechanism lang nila mga bay haron nga di sila matuluyan just to save their neck para lang sila masalbar mga kaigsuunan kay ang kaso ni Tatay Digong wala na pod paingon na sa pagka-dismiss way mga ebidensya hapit na 80 ka adlaw sa Tatay Digong to wa pa ebidensya na presentar na ay gusto mo barog isip complainant si Attorney Conte o kini si Attorney Butuyan mga higala wa daw pa saan mo pagka-complainant ana di man ka-appeal ana sa mga kwan nag-mention og 30,000 ang nangamatay sa AJK pero ang naa dito sa record mga higala sa prosecution 43 lang unya kauman crime against humanity na yun mas daghang pag nangamatay sa sub 44 o gatong ampatuan mga higalang gipanglubong ni ampatuan 58 suto kabuk nga matay ato mas daghan pa nya na usama na crime against humanity so wala na gyud gikuha pa gyud sa US ang software sa ICC na usaon na lang naron pag-proceed sa ICC nga wala software mga higala mag-typewriter na lang siguro ng ICC karon wala na tapos na mga higala ang boxing kay Inday Sara na siya number sa Senate ingon si Inday Sara bloodbath o sa inato pa ni mga higala pinanitay tani para magkaalaman kung tinuod ba yun ang iyong istorya sa because that's one way of kanang gitawag na itong higala paglimpyo sa iyahang pangalan batok aning mga akusasyon nga way klaro mga lutong Macau dinha sa Kongreso mga higala so mao na ang gusto ni Inday bloodbath
Bloodbath daw. Taon-taon, balik taon, man lamang pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Panay na magkala din sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. Doon na 49 minutos sa nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Wa mo'y kalainan kaniadtos mga rebelde ba? Pag makurdo na gani sa mga sundalo, mga higala, muingon dayon nga ceasefire. Maura ni. Kay siguro na impluwensyahan naman ning admin mga higala kay nihangop naman aning mga NPA das Kongreso sa pagpanguna sa tong House Speaker. Hangop naman. So, the same kanang strategy. Pag makurdo na sa mga sundalo, ceasefire. Karon kay nakurdo na mga higala, sa opposition ang administrasyon, moingon dayo og ceasefire, reconciliation. Unya ang inyong mga sala, di nato to hinulsulan to. Unsao nato to pag-restore ang inyo ang mga gipangkawat. Ay kabala ka dyon kay bawion ta na, bayran na namo dyon kay mag-impose na meron og 12% sa mga online workers. Agaray! Ang mga online na po di ay nasilipan mga higala. Udaghan dya po na itong kwarta dyan. Asa naman ito ron? Ang mga bulawan, mao na siguro itong naa dito sa Hong Kong nga nagkakaso na po ng itong presidente mga higalag anti-money laundering. Or anti-gold laundering. Anti-gold laundering. So, mauna ang nakita na itong rason ngano nga makig ceasefire. Actually, ceasefire man tawag nila political ceasefire. Pero dili lang man gud mga higala, ordinaryo nga tubag-tubag lang sa mga issue. Naay nangawala, naay nga damage mga kaigsuunan. So, naay nakasala. Dili sala ngadto sa iyang kontras politika. Nakasala siya mismo sa mga tao nga way labot sa ilang buruka. So, mga ikagpasaylo ngadto sa mga tao. Giangin mo mga tao Kwarta sa mga tao, bulawan sa mga tao. Kaayuhan unta sa mga tao na sakripisyo, inyong gipanghilabtan. Dito mo sa mga tao, mga ayong pasaylo. Sa politics, on the politics perspective, mga higala, what problema ng ceasefire o sa gitawag ng reconciliation? Pero, ngadto sa mga nakawatan, ngadto sa mga nasakitan nga mga Pilipino, pasaylo, dili ceasefire ang dapat. Alright. So much ani mga higalang reconciliation nga issue. There is dakbayan sa Davao, si Dodong Carlo Nograles o si Bernie Dapugiboy Alag, mangayo pod ba kahag reconciliation? Ang mga Garcia, mga higala, mudikri po kahag reconciliation. Mao ni Roy, dako kayong pangutana mga kaigsuunan. Kaya gitapos naman yun ang ilahang political career diri sa dakbayan sa Davao sa mga Davaoenyo pinaagi sa bag-ulang nahuman o natapos mga higala nga piniliay.
Good morning dahil din ha, kang Jeffrey Catala, Miloy Oruyan. O si, jot lang ha, napaigi kuanda rin, no? Mga greetings ka jot lang kayo ha. Ato ning balik karon taon-taon ning istorya aning lokal na to mga bay. Arturo Bokison sa Tornino, Kiba, sa My Teachers Village, Kalinan. Uy, good morning mga taga-barangay Kalinan. Mayong aga ni din ha. Jeffrey Catala, Miloy Oruyan, si Janjan Oruyan, Monique, diya dapita sa may puan na minaw. Uy, mga kaila kuning mga Oruyan diya. Burag dati rin nagpuyo sa kining Better Living. Mga Oruyan family. Si Kwanto, nung Pedro man ata to. Ako ang kaila. Pedro Oruyan. Ayan. Good morning sa inyo hang tanan din ha. Alright. Dereta, aning istorya mga igalang lokal. Naaba kayo reconciliation eh. Mahitabo. Marcos Santiago, good morning din na. Makikreconcile. Wala yung reconciliation na ni. Kung kanos amo nahimong politically dead, saka pa mo mangayog reconciliation, unsa ba? Sinuswerte mo? Wala pa man po hinoon. Pero, I mean, kung himuon ba? Wala naman. Al-Ag, Nograles, politically dead na. Wala naman si Boy Nograles, mga higala, nga po'y mahimong speaker nga moingon nga pro Duterte na may suportaan na mong mga Duterte all the way. Okay nang Nograles o Duterte, wala naman si Boy Nograles. Kinsa na pagkahay mo himo ana mga higala? Si Carlo. Napakay mo tuo ana. Ayaw na lang tadudong Carlo. Gihimo na ka o kabinete. Gihimo pa ka one-time spokesperson sa Malacanang ni Pangulong Duterte. Gihimo kag Civil Service Commissioner. Pero despite sa kaayuhan, una, inyong giatake pa kayo mga Duterte din, hingpit mo nga kalaban. Pero despite, tungod kay nagtuo si Digong, nga sincere ang gitawag o kining reconciliation sa mga Nograles, paingon sa mga Duterte, gitagaan kag break. Pero, pagkahuman, nito karna po ng inyuhang sakit. Ang inyuhang sakit na sakit sa iro, nito karna po. Sakit sa irong buang. Saan ang sakit sa irong buang dyan? Bisag ikaw ang tag-iya o mabuang ng iro, mamaak na. Mangunay ba? Sakit sa irong buang mga igala. Dito ka yapon. Gipahit na po niya mga igala ang mga Duterte. Pinaagi sa pagdagan, pagkamayor, dari sa dakbayan sa Davao. Despite sa gihimo o gihatag nga oportunidad sa mga Duterte, renewal sa ilaha may galang maayong pagtinagdanay, kay murag magparintero sila, pero wala mga higalag, isapayan ni Carlo Nograles o ni Mix Nograles, ila gihapong gikontra, gidautan ang mga Duterte sa mga Dabawenyo, kaso lang wala naminaw ang mga Dabawenyo. So, usaban, mag-reconciliation na po. Karon na mo mag-reconcile na politically dead na mo. Lisod na kaayo na. Sa burabag, saka pa lang ka mo surrender, nga na-overrun na ang inyuhang kampo. Saka pa lang ka mo deklarag ceasefire nga na-overrun na ang kampo. Dapat, nagdeklara ka og ceasefire katong at the height nga equal footing pa mo. Pareha pa man ta, equal footing pa man ta. Sige, ceasefire ta. Pero na-overrun na ang kampo, maingon ka karon nga, ceasefire ta. So pag ceasefire nga na-overrun na mo, ceasefire na mo, ma-overrun na mo. Katong wala pa, na sige patag binuthanay, wala mo deklara og ceasefire. O sa man ang inyo gigamit ninyo ng ceasefire para protektahan ang inyong kaugalingon. Kaya kung wala pa mo ma-overrun, wala pa ma-overrun ang inyong kampo, dili mo ceasefire. Or kung nakapabor mo sa gira, dili mo deklara ceasefire. Inyo ming pamatyon, inyo ming pangihawon. Maunay tanaw din mga higala sa mga tao. At so much anang reconciliation nga wa na iluna mga higala sa pagkakaron. Tungod kay move on, proceed ang opposition mga higala sa mga wa mahuman, nga mga plano ni Tatay Digong
Kung si Inday ang makalingkod din na, humano na. No, tungod kay mauna ang gipangita sa mga Pilipino, no, sa pagkakaroon. Direta aning impeachment. Nganong sige magkag-ingon dyon nga gihaya na ng impeachment? Unsa man day tawag ana naa karon sa Senate kay nahuman naman daw na sa Congress. Ha? Di man na, mga higala pod mga dayon-dayon na. Kay wa man ta kabalo kung ang Senado mo padayon ana tungod kay naa mga higalay balaod o way balaod nga nag-obligar sa bag-ong Senate nga ilahang ipadayon ang mga unfinished business sa kanhi nga Senate, sa 19th Senate mga kaigsunan. Unya, kana mga kaigsunan nga trabaho man na sa milabay nga Congress, dili pod obligado karon ang bag-ong Congress nga ipadayon na unfinished business na sa previous nga Congress nga dapat ilahang humanon. Karon wa nila mahuman mga higala tungod kay mulingkod unta sila isip mga prosecutor kinahanglan maghimo na pud sila bag-o karon nga complaint din ha sa Congress. Nah, unsaon na napabakahay 150 million nga pambayad sa mga congressman para mo pirma lang mga higala sa impeachment batok ni Inday Sara Duterte. Wala na siguro, ha? Hubas na ang panudlanan sa ato mga kaigsuunang gobyerno. Dire. Atong paminahon mga higala, no? Kining statement, Attorney Raul Lambino, ilado nga abogado mga higala, Vatican lawyer. Ato siyang paminawon, no, kung unsa iyahang opinion aning impeachment, kung nasayop ba ta mga higala sa ato apong ginahuna-huna, no? Labot aning impeachment complaint, no, ni kuan batok kang Vice President Inday Sara Duterte. Ayan, atong paminahon mga higala si Atty. Raul Lambino, kandidato ni kaniadto sa tumilabayng eleksyon sa ubos sa PDP. Yan. But the Constitution says you cannot file another impeachment case against the same official within a period of 1 year. So, fast forward po natin. Pagdating po ng July, 4th Monday of July, na-organize na po yung Kamara. May speaker na, meron ng mga opisyali, secretary general, majority leader. Yan yung mga importanteng mga posisyon na kailangan po ma-approve kagad para makapagtrabaho. Tapos, syempre, ayan na, Chairman ng Committee on Justice. Importante po yun dahil most likely siya magiging head ng prosecution panel ng House. So itatalaga nila yan, gagawin po nila yan. Ang question ba, itong bagong membro ng Kongreso, itong Kamara de Representante, na magtatalaga ng mga prosecutor to be headed more particularly by the chairman or chairperson of the Committee on Justice. Pwede ba nilang i-prosecute yung impeachment case na isinampa ng dating Kongreso? Hindi pwede. Mga minamahal na mga bayan. Kasi yung impeachment case na kanilang isinampa, ginawa po yan ng papaalis ng Kongreso, yung dating Kongreso. And all pending matters in the House of Representatives, bills, resolution, or any other matter for that purpose, including the impeachment case that was filed, transmitted, and referred to the Senate of the Philippines, is a pending matter that is also considered automatically terminated when Congress goes in recess sine die on June 30. Kaya itong bagong Kongreso, hindi siya pwedeng mag-prosecute ng isang bagay na non-existent na. Wala na yun eh. Ano pag i-prosecute mo kung yung dating isinampa eh wala na? Dahil yung final na impeachment case, ang nagsampa po niyan ay yung dating Kongreso. So you cannot prosecute something that is already non-existent pursuant to the rules that the House of Representatives is not a continuing body, it's not a continuing institution, and all pending matters in the old Congress are automatically terminated. Kaya nga po, yung mga nakapinpin na mga panukalang batas po dyan, kailangan mong i-refile muli. Yan. Lahat ng mga resolutions kailangan mong i-refile muli.
the same case, the impeachment case that was filed by the old Congress and referred to the Senate was a product of the old Congress. Then you have to refile it. Kung gusto mong magkaroon ng impeachment muli si Bibi Sara, i-refile mo uli yan. But the Constitution says you cannot file another impeachment case against the same official within a period of 1 year. Within a period of 1 year from the time that the impeachment case has been officially acted. Oh, ayan. Ha? Klaro na kayo mga higala. Ha? Oh? Usaw na ron mo. Muna may ngong ta, nga kanang impeachment, impeachment complaint, wala na. O, gihaya na na. Paabot na lang na mga kaitsunan o kanos ana, kanos ana siya malubong. Muna tinuod nga istorya din ha. No? Paabot na lang na o kanos ana malubong ng impeachment complaint. So, that's the legal point of view ni Atty. Raul Lambino mga higala. That Congress is not a continuing body. Nga, they are not obliged, no, to continue the business mga higala of the previous Congress. Dili sila obligado. Dili pwede nga ingnon nimo nga oy, mao ni nasugdan namo, tiwasan ninyo. Dili. Bawal. Walay balaod nga sama ni ana mga kaigsuonan. Now, dirita. Kani si Kuan, no? Si gitawag na tog Atty. Romulo Macalintal. Abogado man ni mga higala ni Gloria Macapagal Arroyo. Membro po rin, dagam ni senador po na ito, para na ito ni Lambino. Wa kadaog, kay nagpasilong mga higala sa katong 8 diretso. 8 diretso. Nagpasilong siya dito sa 8 diretso, wa siya kadaog. Pero atong paminaw, unsa iyang opinion, aning impeachment mga kaigsunan ni Inday Sara Duterte. Well, kapag ang impeachment case ni Sara Duterte ay sinimulang dinggin sa June 2, katulad na sinasabi ni Senator Chis Escudero, ay patay na ang nasabing impeachment case na yan. Ayun. Kasi wala ng panahon ang present Senate na ito ay matapos hanggang June 30. Kasi baliwanag sa Rule 44 ng Senate Rules mismo na kapag ka ang Kongreso ay nag-terminate o natapos ang kanilang Congress sa panahon ito, hindi na po pwedeng i-take up yung previous matters and proceedings. Ibig sabihin, yung nakabimbin na mga kaso, mga nakabimbin na mga bagay na dapat na tinitake up ng present Senate, hindi na pwedeng buhayin doon sa bagong Senate. Maliban na lamang kung yung bagong Senate ay bubuhayin nila muli ito. Pero kung ito'y bubuhayin nila, i-consider yan na as if they were presented for the first time. Ayun, na sa kaso ito ng impeachment ni Sara Duterte, kung ito ay tatanggapin ng new Senate, mangyayari yan na parang bagong impeachment case ito na ipinapahil sa bagong Senado. Na siyempre, nasasabihin naman ni Ms. Sara, hindi na po pwede yan. Sapagkat kung may bagong impeachment case, sakop ito ng tinatawag na pagbabawal sa ating saligang batas na hindi pwedeng magkaroon ng 2 impeachment case sa loob ng 1 taon. Ayun, maliwanag na maliwanag. Maliwanag pa sa sikat ng araw mga kaigsuunan ang mga legal opinion ni Atty. Romulo Macalintal o ni Atty. Raul Lambino mga kaigsuunan. Maliwanag pa sa sikat ng araw. So, muna, ingon ta, anang impeachment, gihaya na. Nagpaabot na lang na mga kaigsuunan o kanus ilubong. Wala mingon si Inday Sara, I want bloodbath. Wala naman si Inday Sara nga wala ginaidag-anan. Walay tudasan ang impeachment mga kaigsuunan batok sa Vice President. Walay tudasan. Sige. Paila, granting. Manyubiro na. Pangsuhulan na po na mga galag sila, pangsuhulan din na para lang madayon ang impeachment. Ang problema, number. 12 na daan ang kang Inday Sara ron. Na ang mga higalay, burag, alanganin,
pila na lang ang tinuod din ha nga gusto ma-impeach si Inday. O, naapay kanang dili alanganin nga kaambakon duha ka buok, kaambakon na pod. Ha? Nagpaabot lang og schedule kanu sa sila makaistorya kang Vice President Inday Sara. I don't know kung istoryaon pa ba sila ni Inday Sara. Wingon na si Inday Sara, sige lang, okay lang. Oh, sige lang ipadayon na ninyo because kampante na ang Vice Presidente mga igala nga naa siya number. Ikaduha, kampante siya sa mga teknikalidad nga kanang mga ebidensya nga gi-file sa iya inadmissible na sa impeachment court tungod kay kanang mga ebidensya is intended only in aid of legislation and that is not and cannot be used din ha mga higala sa pag-prosecute sa iyang kaso sa impeachment tribunal or impeachment or during impeachment trial. So mao na ang gisaligan nila Sara na apay 1-year ban. Ha? So, yun siya na, sige. Ha? Puslan man nga inyo akong gisugdan, magpinanitay tayo, ipadayo na. O, ana sinday. Kampante siya, tungod aning nasgutang rason nga, the boat is sinking. So, ana, nag-una-una, nag-ambak tambalos-los, may gala, dito pikas bangka. Ni una nag-ambak dito barutos, mga ilog ngipon, mga igala, si tambalos-los. Di na gyud siguro muduga sa tambalos-los. Ha? Savings na lang daw ang nabili niya nga kwartang hinarbatan, mga igala, gikan sa panudlanan sa gobyerno. Di na siya muhatag, mga kaigsuunan. Patay kang bata ka. Agningaw. The possibility nga mag-full swing ng iyang mga supporters, paingon nga to kang Inday Sara for 2028 elections. Wala na. Tapos na mga igala, karon pa lang daan, daw na take over na ang administrasyon. Tataw, balik ta, human lamang ang pipila ka mga pahinomdom. Everyone.
Okay, balik tayo gala diri sa to panagkuyog sa programang Issue sa Masa. I-check ang inyong orasan doon na 13 minutos subad ang alas 8 sa buntag. By the way, good morning din na, no? Kang Ma'am Maricel Plaza Humawan. Kumusta na ang mga white to the sun? Oh. Again, Jet Gavan. Good morning si Ma'am Rosalyn Lagunde. Dinadapita sa may Rizal Extension. Maayong aga ninyo din na. Uy, ang mga kuande tricycle drivers din na, no? Mga tricycle drivers sa may Buhangin, dadapita sa may SPMC, naglanog-lanog ang atoa din mga higalang mga kaigsuunan nga naminaw sa atoa. Maayong aga ninyo diyan tanan, mga taga kining mga driver na diha nagbiyahe sa may SPMC Buhangin ning atoan dakbayan sa Davao. Ay, mga kaigsuunan nato naa na day result katong giingon gani nila nga mga piki nga bugas. Unya, ang plano ani ilan na po sigurong ibasol sa mga Duterte tanaw ron pagkahanggaw ng mga tawana. Nay mga piki daw nga mga bugas dire. Gisusi nanay resulta. Ang resulta na ay sagol nga ang bugas na ay sagol nga chemical sa tambal o chemicals nga kini mga higalang para sa mga plastics. Na isagol ko no. Unya, ang pasangin lang na po ani, mga Duterte. O sa labor ng mga Duterte nga national office man ang stakeholder anang bugas. Ang NFA, National Food and Authority, that is one. If it is imported mga higala, kay sureball yun, taka na, mga imported yun ng mga bugasan mga China-China, abot pa sabot, ang ato ang mga higalang Bureau of Customs, ang ato ang DTI, mo ay mga stakeholder O nga lumabot man ta sa lokal, pasangin lang nato din na po si Mayor Baste o mga Duterte. Si Inday Sara, si Digong, alas Digong sa dahig. Mao na po niya ang ginapalakaw karon. Nga na may resulta nga na chemicals sagol sagol sa plastic o pangsagol kuno sa tambal mga kaigsunan. Unya hasta po sa pansit. Ayaw mo kuan gyud basta-basta kuan na mga pansit, may pagmamalit mo pansit nga locally made. No, locally made mga igala. Kay kanida nga nisgutang mga chemicals. Mao ni makadaot sa tuang mga tinain na to sa tuang dugo. Posibleng magka-cancer ka aning mga kemikala ni. No, mga panuhak po ning mga tawanan ni. Himo man ana makadaot sa tuang panglawas kung sa kay gusto nila. Pagamyon ang ihap sa mga tao sa kalibutan mo ning gaimbintog mayon ani. Parihara po sa istorya mahigala sa COVID, gaimbento og virus para mugamay ang tao kuno sa kalibutan. Pero wa gyud na pinpoint kung kinsa mga higala ang stakeholders COVID. I mean, kani karon local ilan na pong gusto ipahid nga way nahimo ang mga Duterte para ni mga baha karon. Grabe nang baha sa Davao mahigala. Usaon di grabe baha nga ang mga flood control project dire wala na punduhi mga higala ni Tambaloslos. Wala na punduhi sa DPWH kay Duterte daw ang Davao. Tanaw ra guna pagkahanggaw. Wala matingata ron kusog na kay ang baha. Di na magibaha ni Davao kay below sea level man Pero dili ingon ani mga higala kakusog. Usaon man nga ang mga flood control project para unta sa Davao nga ready na. Nasugda na panahon ni PRRD. Gipugnan ang budget Tambaloslos, zero budget mga higala ang dakbayan sa Davao ni Tambaloslos. Unya ang amo ni Tambaloslos karon, may nga reconcile, tanawar ko na. Unsa ka damaging ang gihimo mga kaigsuunan dinhi sa ato ang syudad sa Davao. May nga kala karon na, reconcile. O kani pa lang yung itabo sa Davao, walay construction des Davao mga higala, kay wala punduhi ang atong DPWH para des Davao. Kay Duterte daw. Muhumot daw ang mga Duterte, kung ilahang punduhan, musamot daw nga, Muatchop Boulevard, ang ato ang mga Davaoenyo sa mga Duterte. Tanaw na pagkahanggaw. Mao pa ng brand of public service mga higala, ang ilang panghambog,
sa mga Pilipino. Di ba? Ipal man na, pamulitika man na. Si Digong, kadtong mga lugar nga gamay na siya buto may gala, o siya yung gimo. Gipang kuana niya para mutuog yun nga ang iya for public service. Gipang hatagan o daghan kayong mga project. Mas gipabor pa niya kaysa iyang syudad des Davao. Like airport, Iloilo. Oh, lugar ni Maruas, o siya gimo niya. Instead nga, diri sa Davao, may gala kay maghimo taglapad kang airport diri during sa iyahang incumbency. Ang gihimo ni Digong, ang budget gihatag dito sa Iloilo. Lugar ni Maruas, gawin siya buto dito. Oh, para ma-feel sa mga taga Iloilo nga dili siya vindictive nga tao, political bindita ang iyahang style. Wala. Para makita sa mga tao nga tinuod ang iyang istorya nga para siya tanan. Kung wala mo i-believe sa ko, sige, himuan ta mo kingunana. Para mo tuo mo nga ako na adere para manerbisyo, dili lang para sa lugar, para sa ako ang lugar, kundi para sa tanan. Bisan ka mo nga wala kayo mo believe, kaning lugar wala kayo mo believe sa ko, himuan ta mo airport. Kiwag airport dito nawala ang supposed budget para des Davao dito gihatag. Tungod kay naa mga higalay delikadisa si Digong. Ha? Anang pag-abot sa budgeting. Taon-taon, balik tama lamang pipila ka mga pahinumdum. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Panata magala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Sila po yung busalagad, June Bersamin. 22 minutos na humanang alas 8 sa punta. Good morning sa tanan nato mga sukis kahanginan. Dedapita sa may buhangin, dumanlas. Mga tricycad o tricibot drivers. Dedapita sa may SPMC. Going to Buhangin, no? May dumanlas area. Kusog kayo nga to adin ng istasyon. Dagang kayong salamat. Ipadala na sunod ang ilang mga pangalan, Ma'am Tere. Para to aga mag-greet na din ng mga drivers. Alright, panayon ta. Gamay lang nga warning, kaya nag-mention ko kaganiha sa ato ang FB.
about aning kuan resulta mga higala sa examination atong mga piki nga mga bugas gani. Nagingon nila nga mura daw na i-styro nga sagol o nga makadaot makakanser kuno mga kaigsuonan nanay resulta. Tinuod yun na ay tulo ka mga chemicals mga higala nga pangsagol sa plastic na maghimog plastic o chemicals nga pangsagol mga higala sa tambal. Mao'y na gihimong bugas. Ang pasanginla na po ani, mga Duterte na po, so may labot sa mga Duterte ang bugas. NFA man, DTI, Bureau of Customs, mo in charge na kay mga imported man nga bugas. Di ba? O niya, pansit. Careful po mo ha. Ano mga pansit? Kaya napo'y piki nga pansit nga gigamitan gyapon og sama nga mga chemicals. So, ato na lang siguro ipatronize na to ang mga local products kay sureball tani. Awa ni mga higalay, kuan, adulteration nga nahitabo. Adulterated man nga gipunan mga kaigsuonan og mga chemicals ng ilahang kuan ambot unsay purpose ana pangpasinaw gwapo tan-awon pang beautified mga higala unsa amo wata kabalo or kanang makaganar sila or dali mahalin para makaganar pud sila pero ang bottom line ana is benefits personal benefits mga kaigsuonan at the expense of our health and lives the limbs and lives of the Dabaweños. Diri nas dakbayan sa Davao, una na diskubriyan. Ambot lang sa ubang lugar kung nakaabot na ba ng mga bugas na, kanang mga piki nga bugas mga igalang naa di ay sagol nga mga chemicals nga makadaot sa atong panglawas. Alright. Diri ta sa istoryang binasulay. Kani man kong mga pildi mga higala, ang sunod ana pag mga pildi na sa eleksyon binasulay na. Di ba? Ma'am Maricel Plaza humawan. Labi na kadtong mga dagko kayog na gasto. Unya, dagko kayo mga higalag huna-huna nga mudaog sila. Ang sunod ana binasulay na. Itong mga way tudasan. Mao na kabalo na mong wa mo tudasan magpaalig-alig pamugagan, ha? Kabalo na mo nga wa mo tudasan. Di ba? Mr. Mike Adriano, sir, good morning. The only thing left for BBM to do is send BPS to The Hague so Romualdez can become the next president. June, people power na yun na dapat before it's too late. Ipadala na po niya sa The Hague. Ang The Hague karon, wa naman gani mga igalay software gani. Mag-typewriter na lang kay gibawi mga igala sa US. Wa na po prosecutor kay prosecutor gi-charge po mga igalag sexual harassment kay hilig po di ay ugawligs ang prosecutor dito mga higala sa ICC. Askilan. Mao ni Roy nakabahog tik-tik na to aning trabaho ani. Di ba? Sir Mike Adriano. Again, good morning. So, derita aning binasulay. Kani si Llamas. Giingon nila mga higala nga kuan man ni kana bang paid political advisor. Sumagay, advisor ka, dapat paid. Good, nagisweldo. Na bang, bayaran ba? Nga political, kanang person. Ingo pang Ronald Llamas. Una ni kang Ronald Llamas. Ang mga leaders sa BARM, nagsulti, nga ang hinungdan sa kapildihan kuno mga kaigsuonan sa mga kandidato sa alyansa or alyansa slate. Kaya ang nakalutsar sa ila, kinsa raman si Lito Lapid, no? Tito Soto og Sping Lacson. Unya sa 11 mga higala, nahimo na lang pulo kay si Camille ni Ambak, si Aimee ni Ambak. Mo ni una ni Ambak. Klaro naman yun kayo, nakapakong naman nga the boat is sinking mga kaigsunan. Nangambak. Ang naapil pagkaunlod, katong way sulbabida mga higala sa eleksyon, si Ping Lacson o si Tito Soto na may sulbabida o si Lito Lapid, nakasurvive, nakasulod. Katong wa mga higala sulbabida, gikaon sa iho. Ingon ang mga opisyalis sa BARM, particularmente na si Pax Magundadato, nag-apil di ang alyansa tungod kay nag-apil na si Anton Lagdamillo, ang Special Assistant for to the President Megala, si SAP Anton Lagdamillo. Mao na ilahang gibasol.
kay hilabtanon kuno kaayo sa mga aktibidad mga kaigsuunan sa mga politiko. Dili lang kay mutabang og finance, nagsigig apil-apil sa pamulitika. Mao na gibasol. Si Anton Lagdamio maong naparot mga kaigsuunan ang alyansa ilabi na dinhi sa Mindanao. Pero kung si Ronald Llamas imuhang pangutan-on, niingon siya nga napildi ang alyansa tungod kay ang mga senador nga kandidato wala nagsigig tukbil aning isyu batok sa mga Duterte. Moingon ni Llamas, kay kung nagsigi pa daw sila tukbil, gidutan pa gidaw ayo ang mga isyu batok sa mga Duterte, mo sirik-sirik daw ang boto sa mga taga-alyansa. Baka ni nagdamgo ni mga higala ning tawhanan ni si Llamas. O baka ni nagdamgo ni basig naghalusinit ning tawhana po. Ingon siya, mauna napildi ang alyansa kay wala nila gidutan ang isyu batok sa mga Duterte. Samaan ang EJK, Pogo, Kumbuya sa China, ug uban pa. Mao nang napildi. Except lang kang Tol kay niduot yun sa isyu sa China. Anya, unsa man si Tol niduot sa isyu sa China? Nidaog ba? Di ba? Nangahoy po si Tol. Nang laras po palwa si Tol mga higala pag humag-eleksyon. Mo na. O na istorya mga higala ni Llamas. Kala si Llamas, bot-boto ng dako. Di nakatuhuan ng advisor man na ni Anhing Pinoy, President Pinoy. Mao man na iyahang advisor mga higala. Political advisor. Ingon siya nga, ogi, dutan pag yun, ang isyu daog. Karon kay si Tol. Si Tol, tutol ang bayan. Pambansang prutas mga higala, balingbing. Ingon siya nga, may pa si Tol. Kagidutan pa ang isyu sa China. Mao dito si Tol, nagsige nagmention sa China nga anti-China gid kuno siya, no? Halos na lang moingon si Tol nga anti-Duterte siya, anti-China gid siya. Dapat tutulan, dapat hindi isurrender ang soberenya natin doon sa mga dayuhang incheck. Monto na sige ngon si Tol. Kay ang iya ding advisor dihay, kani si Ronald Llamas nga way klaro mga higala. Resulta, nangahoy si Tol. Nangahoy mga higala, nanglaras na siguro ro palwaron. Tungod kay ang iyang advisor si Llamas. Now, kung ila tong gihimo nga gidutan pag-ayo ang mga Duterte, kaysa ilang pagtuo mao'y makapakusog sa ilaha, wrong gihapon si Ronald Llamas. Ano man? Inay nga makapakusog sa ilaha, makapakusog hinoon sa mga Duterte. Knowing the fact nga ang mga Pilipino na sa mga Duterte that time. So, dihadista ba yun ang mga Pilipino? Kinsa to gidaog-daog mga higala, dito mo laban ang mga Pilipino. Labi nag ang gidaog-daog tanaw nila nga tarong nga tao. Ang gidaog-daog, tinuod nga nagserbisyo mga higala. Adto gyud paingon ang mga Pilipino. Kung imuha ng dutag tamon sa ginawa ng isyuha, nga bisan gani ang prosecution sa ICC, wa pa gani magkapresentar og ebidensya batok kandigong. Nga kanang isyu may tungod anang China mga higala, dako pa kainang debatihon. Kung dako bag adbantahe mga kaigsuonan kung mo join ta with China o mo join ta with US, daghan pa kayog i-considera din nya kahuman imong ipahid ngadto sa mga Duterte. Ikaw nagagamit ka mga produkto sa China, nakapahimulos ka produkto sa China. Wa pa siguro ang mga t-shirt nga gipang-apod-apod ni tulog yung mga tarpaulin, pinalit pa na dito sa China mga higala aron makabarato. Di ba? Kanya may mga kakaroon anti-China ka. Asa man dapita din nang nag-anti-China ka? Stateside ba lang, imuhang ipamalit nga t-shirt, ipanghatag nimo atol sa imong pangampanya nimo. Ay, nako. Kanang EJK, hantod karon wa pa maproybahi mga higala. Impeachment ni Inday Sara, nga gihaya na karon din ha sa kining Senado. Unya, pasa din na, paunsa mukusog ang alyansa na. Mukusog pa hinoon ang Duterte. O kining gina-endorse mga higala, nga slick sa mga Duterte. Na nagpaila lang yun ni si Llamas sa iyahang pagkaugok mga higala
sa pag-analyze sa dagang politika. Oh, nagpaila lang gani kana iya ha kay nakadawat siguro nig budget kay gihimog consultant sa alyansa, consultant ni Tol o niya para ma-justify siguro ang iyang talent fee, mao nang iyang ipasanginlan ang mga senador nga wala kuno mangusog sa issue batok sa mga Duterte. Pagkahanggaw. Pagkahanggaw. Mao na nakabahog tik-tik aning Ronald Llamas mga kaigsunan. Alas 8:33 na sa buntag. Sa mga taga-barangay Talumo, diya sa may Talusa. Mayong buntag ninyo din na. Mga taga-Talumo proper. Diya sa may Times Beach, si Ronel Abiliana din na, Buhok Barbershop. Galanog-lanog. Ang atoa din ha, mga higalang signal, no? Karong mga panahuna. Yan. Nya awa man po ma-mention pa direk unsa nga brand nga bugas. Basta tan-awa gyud ninyo. Kung mupalit mo pati ng pansit, tan-awa gyud ninyo. Kay naa mag yun na siya kanang kalainan gyud, pero dapat unta ang gihimo ani sa NFA, naghimo sila og public awareness. Unsay timailahan aning mga bugasan ni kay basig makakaon ang mga Dabawinyo nga delikado kaayo sa atong panglawas. Obligasyon ni actually sa DTI og atoa mga higalang NFA. Pero hangtod karon, wala gihapon mga higalay kining advisory ang NFA about aning bugasan ni, paunsa ni nakasulod din ni, pati ang DTI mga higala, paunsa ni nabaligya din ha sa merkado. It pose danger mga kaigsunan, risk sa mga konsumante. Umadaot ang mga konsumante ani, mo pa ospital kaha ng NFA o kanang DTI mga higala, adto na po na sa City Hall mangayog tabang in town ang nabiktima. Pero sila mo ay responsable aning isyuhan ni. Dapat na ay advisory, istorya nga to sa mga tao, unsay timailan, unsay brand anang bugasan na, para dili mo palit ang mga tao. Dili kay sa balita na lang tawa kabalo, nga tinuod yun itong bugas-bugas mga kaigsuunan. Ang tingog party list, namingaw na. Wa na'y tambayanan ditong usa ka media mga higala nila nga permanente gyud dito kay dakog talent. Wala na'y tambayanan kay narado ng tingog party list. Balik na po na. Pag naana po'y pandings mga kaigsuunan, paita. Good morning din na kang Kuya Jerome Muda, no? Ma'am Lydia Onis, diya sa may Binugaw Turil, naminaw siya. Si Ma'am Bilin Paklar o sa iya ang bana naminaw sa imo hadyon, daghan kayong salamat mga taga Turil, Dalyaw, Pibinito family din na, mga taga Juan de la Cruz, taga Rasay, kusog ang ato ang signal di dapita, mga taga Batu Turil, Agay, na ay dihay kagawad nga nagpa-Duterte kahuman ni sandok na dito kang alag mga higala sa tingog party list. Agaray sa Batu Turil. Burag ang asawa ani, pusasana na raba. Agaray. Ni sandok dito mga higala sa tingog party list, pinaagi ni alag. Kay classmate daw niya dos Bernie. Grabe Nagpa-Duterte mo itong labayng eleksyon, kahuman, sandok-sandok dahil mo dito spikas po di ay. Agaray. Nagkabistuhan na mga kaigsunan. Ito kanang bugas, dapat na ay advisory ana ang National Food and Authority. Na ay advisory ana ang DTI. Unsay dapat ibutang sa advisory, dapat maghatag sila og warning anang mga pangalan sa mga bugas. Maghatag sila og mga indicative kanang unsay tawag kanang mga kimailhan unsa ning mga bugasan ni para dili mabiktima ang publiko.
wala sila gihimo mga higala karon. Way mga advisory dapat naka-press release na inform na pasibya na sa mga nagkadaiyang subihanan para ma-forewarn ang publiko. Pero way gihimo mga higala, dili ba na siya negligence or imprudence? Di ba? Ang imprudence mga kaigsunan, wala jud kay lack of skills jud ka. Wa jud kay abilidad. Ang negligence, you might have the skills, the ability, but you fail to do so. Or you fail to appreciate the possible consequences out of your action. Mauna mga higala ang kalainan sa negligence o imprudence. So, negligence ang dapat nato gamiton nga term sa part sa NFA o DTI because they failed to warn the public paunsa ma-identify ning mga fake rice nga makadaot sa ato ang tagsa-tagsa kapanglawas once makakaunta niya. Ha? Di ba? Pakyas man sila. So, negligent. And remember sa to ang criminal law, not only those acts committed through dulo are punishable, but also those acts committed through culpa, negligence, or imprudence. Dili lang itong mga intentional felonies, mga kaigsunan ang punishable sa itong balaod. Apil itong mga negligence or through negligence or imprudence, mga higala, are also punishable. Di ba? Di na lang taan ng punishable dyan. Salbaro na to lang una ang mga tao gikan aning makahilo, makadaot nga pagkaon. Maulang na. Muna pinaka-importante. Tawad balik tao, man lamang pipila ka mag-pahit. Alright, balik na may gala. Dili sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Again, sa ito ang mga Facebookers, no? DJ Sweetheart, paliho ko og forward sa ilahang mga mensahe din na nagasubay sa ito ang programa, no? Kada buntag. Now, 80 kaadlaw nata si Tatay Digong, no? Kung wako masayop mga higala dito sa Dahig, Netherlands, pero wala paghihapon mga higalay na presentar nga mga konkretong ebidensya ang bahin sa prosecution batok ang Tatay Digong. So saan tama na sa Tatay Digong? Wa man mo mga ebidensya. Na ay mga giingon nga 30,000 ang gipangpatay ni Tatay Digong sa AJK. Pero ang ligaw sa ito, 43. Ang problema, affidavit pa lang. Dili matestifyan mga higala. Kaya dili pwede nga mag-testify ang abogado nga si Attorney Conte, Cristina Conte o si Attorney Butuyan mga higala nga mga iladong mga militanteng abogado, no? Convenor aning mga progresibong grupo mga kaigsunan. So saon ni ron nisamot pa mga higala nga ang software sa ICC
gibawi na daw sa US. Sao na ron nila mga higala pagpadagan na ron ang korte sa ICC nga wa naman nila software. Magmanumanog sana kanang typewriter makinilya. Makinilya mga kaigsunan. Wala na ang prosecution on leave. Kay naay gatubang nga kasong sexual harassment pastilan. Manyakis po na ito si Prosecutor Kandi ay. Sexual harassment may kaso may gala. Kaya sexual harassment ba kanang ilutan nimo ang usa ka babae para mosugot sa imuhang sexual desire. Ino nimo nga taga-taga kwarta. Basta kwanta dawaton ta kag trabaho. Pahimuon ta kag varsity. Pero jirjir ta. Ano ba? Muna ang sexual harassment mga kaigsuunan. Muna kaso ni Prosecutor Kan. Wala pa'y prosecutor na appoint. Why klaro mga ebidensya. Why mga witness sa giingong AJK. Wa na software mga galang ICC. Mausa pa na rong ICC din na. Naanay mga membro ng withdraw mga kaigsunan. Kaya wa na kasabot sa ilahang padagan. Nga daw, hulga mga kaigsunan sa soberenya sa matag membro. Kay mas superior pa man sila. Mukli, magkagma superior pa sila sa US. Modang niingon si US President Donald Trump kaning ICC is claiming to PS more than an elected public official. Gina-claim nila nga superior sila may gala so wanay amor ang US mga kaigsunan sa ICC. And probably that's the reason behind kanong gibawi ang software mga kaigsunan sa ICC. Usao na lang naron pagpadaga nila ng ICC wa na software mga kaigsunan. Ang ilahang International Criminal Court, no? Kay gikuha naman sa US. So the possibility nga papaulio na lang si Tatay Digong. Di naman po na makalimtas Tatay Digong kay naa naman siya parke day dito Duterte Park mga kaigsunan sa Dahig. Naanay Duterte Park nya dako na po kaayo ang iyang kontribusyon sa ekonomiya tungod kay halos puno-puno ang hotel sa the Netherlands sa mga nagbisita kang Tatay Digong dito. Grabe ang iyang nahatag mga kaigsunan nga ekonomiya sa Dahig, the Netherlands. No? So, attendance din na, pauli na sa Tatay Digong. Ang mga kalaban, ang mga buaya nga na sa administrasyon mga higala, hinay-hinay na og iskerda. Katong di pa kayo sunog, hinay-hinay na mga kaigsuunan og tumbling. Ayan. Mao na hitabo karon. Hinay-hinay iskerda, hinay-hinay nagtumbling mga higala, kay moplastar na pod sila para sa 2028 elections. Mo kay nagingon nato. Karong panahon na dapat careful na ang mga Duterte. Bisan sa lokal, like Mayor Basti, Congressman Pulong, careful na gyud mo anang mga channel mo duol kay di takabalo kanang mga tawanan na wala nay loyalty not only to your party or political party, wa yun ay loyalty nga sa mga Duterte. Mga manggamitay na. No, mga manggamitay na. Muna, ang first nga i-considera yun is loyalty. Because you cannot execute your programs kung ang imuhang mga gipangsaligan niya way loyalty sa imuha. Di ba na mo sakripisyo ng mga tawanan na kaya wa man ay loyalty, kwarta-kwarta raman na. Mga panuhak mo ng dagko, pero kanang na mga loyalty. Bisan pag di na nimo swelduhan, basta sa ilang tanaw makaayo sa ilahang amo, ilag yun ang himuon. Pwede sila makatrabaho bisag di nimo bantayan. Why? Tungod kay ang ilahada, unsay makaayo silang amo kay loyal sila sa ilahang amo. Kung ang ilang amo mingon nga amo ning himuon kay public service gani siya, ilan ang himuon kay loyal sila sa gusto sa ilahang amo. Dili lang sa ilang amo, apan sa mga proyekto sa ilang amo, loyal sila. Muna, importante yun ang loyalty. Kanang mga sirko balintong dapat ipang-dismiss na sa mga Duterte. Di na dapat mga kaigsunan hatagan og chance. Kung magamit, gamit-gamiton, pero mo yung ihatag nimo ang imong full trust or full trust sa mga Duterte, dapat dili na. Magmatngon na mga higala mga Duterte anak kay nakita na nimo ang mga tao like tol variable di ta mo variable magkagatong presidente gani nga
gipersonal pa nag-endorse ni Inday Sara, variable mga ako pa. ha? Variable man gani. Mao po siguro na ang rason. Kaya ang presidente, numero 1 man mga higala ang Serco Balintong. Ayan. Taon-taon, balik ta. Human lamang pipila ka mga pahinumdum. Good day, everyone! Luckily, we can now file our income tax returns even without physically going to the Revenue District Office with the help of the eBIR Forms app, which are available for download from the BIR website. In this video, we will share with you the step-by-step process on how to file your income tax return using the eBIR Forms app. First, open your eBIR Forms app to proceed to the homepage. Make sure that you have downloaded the latest version of the eBIR Forms package to make sure that you are using the latest form versions which are available at bir.gov.ph. Enter your tax identification number in the corresponding boxes and select your appropriate RDO code. Provide also the details on your line of business. Complete name, registered address, zip code, telephone number, and email address. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Bang! Alright, balik na gala. Dito sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Again, sa mga tricycad, tricybot din na napita sa may SPMC. Sa may Buhangin. Kanang, unsa nang dalana din Dumanlas. Good morning sa inyo. Kanya, Oroyan family din napita sa may Puan. Katala, Miloy, Oroyan, Janjan, Oroyan, Simonik. Sa may Puan, good morning na lamang. Mga taga-barangay Kalinan, Sir Arturo Bokison, og si Saturnino Kiba. Sa may Teachers Village sa Kalinan. Good morning sa inyo din. Onya, dadapita po sa may Turil, sa may Binugaw. Si Ma'am Lydia Ones, may buntag. Si Ma'am Belen Paklar, o ang iyahang pinanggang Bana. Ayan, good morning sa inyo. Alright, si Ma'am Gladys Alcuber Manit. Mayong aga po din na sa mga ma'am. Itaglo niyong alasan doon na 51 minutos sa nakalabay. Human ang alas 8 sa buntag. Now, balikan tadi mga kaigsuunan si Ronald Llamas nga way klaro. A.K.A. Y Claro. Ingon siya, dapat ang gihimo sa alyansa aron unta di mapildi pareha sa gihimo ni Tol, ni Tolentino. Pareha unta yung gihimo nga nipika gyud siya sa isyu sa China batok sa mga Duterte. Unya, pangutan na karon, nidaog si Tol. Ang kahanggaw na lang gining Llamas sa saon mga higala. Good morning din na kang Professor Roger Balansa. Amigo po ni mga higala. Ni daw si Tol. Wala. Dato apa kanang imuhang mga conclusion based on unfounded belief. Ang conclusion o explanation ni Llamas, ni Ronald Llamas mga higala was based on unfounded belief. Way klaro sa laktod nga pagkaistorya. Nagsubay sa way klaro nga ideya. Bisag unsaon,
Ma'am Susan Gadiani, good morning. Oh, sa mga taga-barangay Lubuga din na, may aga ninyo. Taga-barangay Balyok, ha? Oo. Congrats, mga taga-barangay Balyok. Kay retain gyapon ang inyong kapitan din na, si Kuya Kap Iking Liparanon. Retain gyapon. Congrats, mga taga-barangay Balyok. Oo. Di pag yun gustos Ginoo nga pahawaon ang inyong kapitan din na, nga lab kaayo ninyo sa barangay Balyok. Si barangay kapitan Iking Liparanon ron na problema lang kay mga tarpulin nga perting bugata kay dagko kayo gibutang sa mga atop mga higala maglisod na ron siya og tanggal ambot unsaon na lang na nga mandato ba igras kumilik nga tanggalon. Mo na ron ang iyang dako kayong problema ang gisagubang mga kaigsunan. Alright. Balik aning Llamas. Ha? Tanaw ra gyud usa ka hanggaw nga iyahang gusto ipatira ang mga isyu sa mga Duterte para yung kuno mudaog ang alyansa. Karon si Tolentino kay siya, gikuha siguro siya personal advisor ni Tolentino, tirahag yun. Namili yung isyu si Tolentino kaning South China Sea kay para dili kayo halata sa mga Duterte. Nga siya lang ang may apug, nga muhisgot ug bubarog batok aning mga incheck din ha sa South China Sea. Din ha sa West Philippine Sea. Wa na gyud kuno. So angayan ko long ibutar siya maygala pagka senador. Palakpak si Llamas kay iyang advice kana tul. Mo gyud na mo na makapadaog sa mo pag abot sa eleksyon mga higala nangahoy si tol. Awag ipagkahanggaw ni Llamas. Kay kung gihimo pa na mga higala ni Lito Lapid, ni Tito Soto, og ni Ping Lacson, sureball. Kung nituman pa sila sa advice anang Ronald Llamas, sureball, di na maapil og kakarga mga kaigsoon. Di na mo daog. Naong palangdaan aning Ronald Llamas nga sanggabon kayong dako. Pakita ko lang naong anang Ronald Llamas, be. Kaya mo man ay advisor mga higala sa alyansa. Nga wa daw mutira daw sa mga isyu batok sa mga Duterte mao nga parot ang mga alyansa mo kay nang ningon ko kay kung nitira pa na labi na ni siya Soto si kaning nang lusot Lacson si Tolpo og si Lapid og nitira pa ni mga kaigsunan sureball ni adto ni kangkungan pamuniton no adtos kangkungan pamuniton ng mga tawanan ni. May na lang wa sila mutira kay ni patuo pa sila ani mga higalang Ronald Llamas na disgrasya. Wa man ni klaro po dining tawhanan ni tanaw ra gud si Tol ni tuo di sa kangkungan gipunit. Sa kangkungan gipunit. Perting layo mga higala. Nanungol no sa kining resulta sa eleksyon. Wa na ni Llamas, wa naman ni kredibilidad po ng tawhanan ni. Murag kwarta-kwarta na lang maning iya ha. Kanang ingnon ka kusog kay ka, pati kusog gid mo, be. Tagay ta dia be. Kay ato pa gyud nang pakusgon ang imuhang kusog nga ratings. Ato pa gyud nang mintino ng imuhang kusog kay nga ratings kay layo para bang eleksyon kay ta budget. Ana siguro ni si Ronald Llamas mga higala. Ingon ning mga nangapildi nga mga senador. Ikaw Llamas ba? Di na ka Llamas. Lyati na ka. Kanang imong mga advice puro ill advice. Ill advice. Ill advice ni Llamas. Nangapildi. Resulta wa na manipot mga higala sa Thanksgiving nga gipatawag ni Bongbong Marcos. Sa mga ila pasalamatan nga nangapildi man sila. Alang-alang pasalamatan na nila nangapildi sila. Mura ra pug ilang gipasalamatan kung mutambong sila sa Thanksgiving. Mura ra pug ilang gipasalamatan ang ilang kaugalingon nga nangapildi mga higala pag human sa eleksyon. Di ba? Why na nambong gilangaw? Katong nanambong dito sureball ko. Daghan tog bring home. Daghan magsubra mga higala nga giprepara sa presidente. Kay gi-expect ang presidente daghang manambong sa Thanksgiving. Unya kay gilangaw man, di katong sobra-sobra ato, daghan tog bring home si Lito Lapid siguro daghan tog bring home atong hitabo ato kay murag siya ra may nitambong mga higala nga winner candidate sa alyansa. Daghan tog bring home si kuan ana man
Di ba? Basta matog parte, daghang sobra-sobra mga higala, sos, Pilipino pa imuha, bring home, magyod. Magpabaga, ginasnaong mga kaigsunan. Pakanon pa, mo bring home pa, pagkaugma, ang nagpista mga higala, way sudan, ang kantong namista, mao'y daghang kaigsudan, kay daghang kay bring home. Maunay practice sa Pilipinas. Kato, sure, bolto, silito lapi, daghang tong bring home. Kay siya, malitambong. Ang bahin dahil ni Tito Soto, ang bahin ni Lacson, ang bahin dahil ni Tolpo. Asa man to paingon, nga wa man sila mga to dito, ni? Ato to kang lito lapid, kay siya, may litambong dito, bring home. Si Tatay Digong, wa pa yun, ma-bring home mga higala. Ni nakabahog, tik-tik na to. Hindi na magdugay mga bayi. Kauli na yun na, si Tatay Digong, ayaw na lang mo din hagkabalaka. Kay wa na. The boat is sinking na, mga kaigsuunan. Issue sa masa. Issue sa masa. Alright, wala naman tayong oras magabay. Dili sa ito panagkuyog sa programa Issue sa Masa. Ako sa Leon Adlaw nga Miyerkules, sa 21 ni bulan sa Mayo 2025. Pero ulat na magabay, magbulag-bulag, ato ang pulong pamalandong karong adlawa. Mamahimo na itong hisgutan ang mga lama sa kagahapon. Apan dili ang mga tipaka sa atong kaugmaon. Aba, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ako yung alagad bata-bata June Bersamin. Manamilit na sa mga kaninyo. Ang turong mapuhon samang takna samang istasyon. 90.7 Love Radio. Mayong buntag sa makasapa and keep safe always, mga bay. Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.